Hello guys, for today's video, niya mo ang unon karon panihapon. May merienda. This is my friends. Sa baba kami kumain. Kasi wala kaming mesa. Say hi ka, Lydia. Hi. Oh guys, kain na kami. Tignan mo ang aking kasama. Nabusog, napagod. Kasi tapos na kami kumain. Tignan niyo naman, oh. Sensyahan niyo na. Ayan. Pagod na pagod yan kasi busog na yan. Cute. Ha? Ako sila. Dami pa namin nilinisin. Ayan. Ang gulo-gulo ng kusina namin. Ayan. Ayan. Ayan tayo. Tea. Green tea. Ayan ang kasama ko. So guys, ayan siya. Nagkatubang na siya sa iya. Wala mo kasi siya sa may ihan ko. Parang swato na yun. Kita niya naman. Esot na niya. Maski basurahan na niya. Nag-i-explain din niya guys. Ano, sa niya.
Amo na lang magsabot niya guys sa iyahang dagan yun siya na ibawaan niya guys. Sige na lang magpaminaw na niya guys na magdugay na siya guys, mag-istorya na siya Bangladesh niya guys. Amo na lang masabot. Kaya ako na matay nagkakatawan niya guys. Kaya mga na siya timaw. Amo lagi daw mag-content lagi daw siya. Sasa daw makatubag sa kamera. Sige, pagbigyan na to. Lalo na isa-isahon na niya. Ako nagsihirap gising dito sa Luyo. O pati sudlan ng tubig na wala sudlan. Iya pag-zoom. Ala siya kakugihan. Amo na lagi mo sabot ano ni. Siya ko na siya guys. Inana na siya. Mag-happy-happy. Ipag-orange. Ikot niya. Apple po. Ibog lagi na siya. Nagpasuya-suya na siya. Ako na himuot na lang dito niya. Lantaw siya. Pagpamino siya. Istorya na siya Bangladesh niya guys. Amo na lang masabot. Makasabotin siya yung istoryahan. Ano na siya guys. Babay na daw siya. Ana na siya. So happy na gid kay na siya. Lagi na siya kabuang niya guys. Nalingaw na lang yung kaniya guys. Ay, Diyos ko Mario, para siyang timang. Wala ko kasabot kung sa iyang nakaon. Nagatubang siya sa kamera para lang magyaw-yaw. ang dako pata. O kala na po, gito nga na po niyang kangkwan o, ang pipino. Yan na po, gayama-yama na po dyan. Ay, ang dami niyang alam. Nilatanong niya ako, ano ba daw dapat niyang sabihin sa harap ng kamera? Ay, Diyos ko ni mo, Inday. Ay, pagtugat-tugat-tugat sa kamera, day. Ang sakit ng tiyan ko sa kakatawa sa kanya. Ay, ambot sa imo na lang. Ikaw na gid magdaog ka, Lydia. Ikaw na jud. So, ayan na guys. Yan, nagahugas ko plato di anak. Para dali may mahuman at tinabangay ming duha. Pero tawang-tawa talaga ako sa kanya kanina. Ang sakit na dyan ko sa kakatawa kahit kanaganing feel na feel kayo ni mo na nagatubang ka sa kamera. Mura na siya katong siya ang vlogger ba na nagsigig yama-yama o niya wala ka kabalaw sa iyang gipang istorya. Muna, ingon kay ko siya atubang nga sa ng kamera ha kay magugas ako plato. Wala gid na sayop gatubang yung kamera niya pataka ra siya yama-yama. O ti karon o di ba? Di happy kay siya. Ano siya makita na doon siya sa YouTube. So guys, follow lang ninyo ko guys para makita ninyo mong kabuangan diri guys. Ayaw mo kabalakal guys. Kaya ma-enjoy mo na mabuang mo guys. Basta kami doon mag-uban niya akong kauban guys. Ay nako. Unya guys, makita ninyo kung unsa ako amo ang buhaton unya. Kay ingon ko sa yahan na mag-vlog me. Kay para na ako i-upload sa YouTube para na ako content. Ingon siya unsa man atong i-vlog karon ingon po ko. Unya na mag-video ko unya basta gusto na ako magkuan ka ha, magkatawa ka ha, magnisik ka. Ay siya timang ay. Ano siya guys, diharan sa kukutob guys. Ako sa paspasan niya akong trabaho para mahuman ta guys. So, ito na guys, pagkahuman, nagyama-yama sa kong kauban. Karina, nang limpyo na may sa mong kusina. Para mahuman mit sa'yo. So, muna na siya nagkinabangay po may duha di anak. Ano laging gusto na makapahuway sa'yo kay Pilar ba yan?
wala saktong tulog. So mao na siya karon. Siya tigbobog tubig, ako'y tigsilhig sa mga hugaw. Mora na amo ang trabahong duha. Kinabangay ra gid ning duha. Nang inaunya dapit. Magsayaw ko na siya. Abangan na lang ninyo guys. Guys, nagsayaw na ko di anak kay nagpa-sounds naman to iyang among laki. So nagsayaw ko di murag timang po di ana. Taud-taud na unya guys, magsayaw po na siya papel tanawa unya ha. Pantayin ninyo guys ha, masayaw gina siya.
Diya na siya magsugod, magsayaw. O, tanawa. O, sayaw na siya. Ting, ting, ting. Ang lubot. Ang lubot. Ting, ting, ting. Wala, o. Na yan sinayawan. Guys, ano mo, guys. O. Magpaduol pa na siya. O. Ano na siya. O, diba? Kita na mas siyang sinayawan. O, sayaw na pwede siya balik. O, ting. Apa na siya nahuman. Mahuman na siya. Mahuman na po itong sounds. Saya rin na siya. Nagugay-ugay daw na siya. Nagugay-ugay. Pakiring-pakiring na. Unday sa kinamit tao. Namagoy bata diya na sa mukan. Muna na undang siya. Kinamagoy bata yung sulod. Muna padayol lang dyan. Niya na. Muna na mong trabaho. Hapit na mahuman na mo ang trabaho sa kusina. So, muna lang na guys. Salamat sa paglantaw. May nag-enjoy mo.